partners, bagalan dito mata tulog pa ni ang akong dingding kasi so kasi napansin ninyo mga kapartners na medyo nahina ang amo ang kwarto. Kay gumikan partner ako lang pong i-share na nag-transfer me o gipuy-an from Balulang na ami diri karon sa Acacia sa Carmen. Balulang doora mo lang Balulang Carmen. And the reason why ano nagbalhin mi is dili na unhealthy na ang among pagtuyo dito sa kuan. So dunay conflict between sa kato among giprendahan. Nagprenda sa mua wala kami sinabot so mo nang transfer ni Puyo. So ayan, simple lang ang amo ang pandari gipuy-an. Yan na magid mga partners kinahanglan magid tang kita may mangita o kanang adjust para sa atong new environment kay makaapekto manggod siya usahay sa atong kanang adlaw-adlaw nga gipangbuhat ba mo tong transfer ni para doon na may peace of mind. Ayan mga kapartner. So kwarto lang ni siya mga kapartner. Ayan na taga kuan pa niya mo mga gamit katag-katag. Ayan. Tuog paskasi. Dayon kuan pa gid niya mong TV kanang taod-taod di amo lang ipatong diri among TV basta mananaw mi paggabi pero sara magud ni mananaw. Ayalan mga kapartner ang amuang gipuy-an diri temporary lang ni kay doon natay mga plano nga anak next puhon moves na. Ayan mga partner, at least makita mo sa amo ang kuan among gitransferan. Dayon siyempre alam po ni siya sala-sala sa gawas sala o sa kumong may kwarto diri nga puy-an sa apo sa tag-iya then dito sa kwarto pero ginagamit nila sa kuan kini ilang negosyo. Ayan mga kapartner, dapat humble down lang tayo ani always kapartner. Nindot to na po'y CR ya may maligo. Diri yuta lang ni siya diri yuta. At least diri mga kapartners makagala-gala ang among mga iring. Ang buhat po ni mami every morning manilhig. Luag real siliganan diri mga partner yan ayan. Kan po diri is safety ra pod ang akong motor. Ayan mga kapartner. Gisaitor ta mo sa amuhang puy-an kay ana at least makabalo mo sa kuan kini every individual do naman tay humble beginning labi na dili taga diri gyud sa Cagayan. We are stranger taga Valencia man gyud ko. Ayan si Mrs. is taga Bohol. Ayan nakanindot lang po diri mga partner kay kuan lang po ng safety mi duol ra po kayo mi sa opisina pwede ra baklayon mga partner. May mga mangga diri ka partner okay na may mangga po diri sa tugkaran. Kani po siya diri is billboard ni kuan ni Swan girintahan. Mani negosyo sa ako sa tag-iya nanay udang negosyo diri pod ako ni siya tambay-tambayan diri may tambayan nila diri saya ari po mi magkapi-kapi. Diri ta karon mga pika partners
sa among kuan business sa realty is nagpasalamat lang gid mi og kanang sa Ginoo kay hinay-hinay despite dunay pandemic, dunay gyud sales nga ni sulod pod. And siguro doon na pa yung mga coming nga mga sales. Partner, mainit ta. Tundok. Naka-nindot diri mga partner kay buwan diri mga kaubanan namo diri nagpuyo, mga tag-iya, anak sa tag-iya is mga para po sila. They are nice people. And safety ang among mind. Maski kuan medyo makita ninyo ang palibot medyo pang probinsya gid siya dating mga partner. Probinsya. Ayun lang, okay. Dito na bikilahan na. Ayun, mga ka-partners, na humanatag ligo. Ay mo adto na puntag opisina karon. Si Bibi Cassie is Dana. Muna siya og kuan. Hello nak. Muna siya og ligo. Ayan. Ready na. So mag-ilis na ta mga ka-partners. Mga ka-partners, na humanata og kanang ilis. Yan. Formado ng tao. Yung isa already na, nagdahigda pa. Naglambing si Bibi Cassie. Tara na, let's go. Ang dalan mga kapartner padong sa uptown sa opisina and kani padurong og makanhan and si Bibi Yonde tara diara ako gina-parking sa ilalom sa tulay. Yan. Tara, let's Kaon pinihiwa, kung magkaon pinihiwaan, itong ginabot sa kinahiwaan. Napulakaw rin ko ha. Mangka. Bayan sa pagbulian. ayan mga kapartners, kadabi. Tara, let's ayan mga kapartner, sulod na ta. Good morning! Morning, sir. Mama, Early si Rose, birthday. tulog tayo mo. Ba? Si Ray. Ma'am, sketch plan. Makaning kwan. Dahil naman sa utangan pwede rin. Sir, good morning. Yes. Hi. Good morning, millionaires. Yes. Yung dito tingin. 200? Wala, 100. Sige, iba na lang, ma'am. Kaya pag-ulit, para si Buwan na si Buwan. Ayan mga
partner na nato sa opisina and siguro Baby, Rio. buhaton nato diri is about sa itong company saon na to mga office work diri. Ayan mga ka-partner. Wala buhaton ID me. Partners, mamahaw ta. Ako ni dire na tubig ang pamahaw kay sa balay manggod, wala na kay time mahaw. Dire na kami kakaon sa office. So mga ka-partner, mao ni siya ang gitawag nga blockhead. Si Kwan, mga Kwan ni sila, full-timer sa realty, si Sir Jan, si Sir Nico. Everyday gini sila dire partner sa opisina. Yes, pakula lang. Sila rin makahurot sa kape o kindi. Joke lang. Nakakawat sa kape o kindi rin. Pero sige lang kay dagko, ang kaming ani nga mga sales dagko kayo mga partner. So, ang sekreto lang yun dire sa realty is enjoy the process. Yes. Ayaw lang yung pagdali kay abot ra gyud na ang perfect time. Yan. Ato mo na tong amahan sa brokerage to. Asa ko mo rin? Sa Ray. Munang father of brokerage sa cliente. Kay Emil na ako na kayo. Muna among tigutan o kuan no. Oh. Like and subscribe! Yan. Karo kan abot. Giyotan mo pwede palamat na. Problema na yun sa mga palamat. Prano? Ano mo? Yo, di mo pwede palaman, mabala ko. Sobrang, mas may manubrang palaman. Ako may isurulo, huwag ito pwede palaman. Nabi na si Harsh, ako kay Gran. Ay sus, may galing. Kita ko yung masawa pag ulit yung labay tato. Hindi ko rin nga na. Okay naman yung pulo. Uy, birthday na na! Ikaw na din o! Gusto kayo. Hindi ka naman kamo yan. Pero lang, pinsan niya. Nga na ka-enjoy din yung mga partner sa GMC office. Ayan. Guys, iswap nila. Hindi ka gamit din. Iswap nila. Para safety kayo. Pero ikaw may nakabalobol. Masakit na sa masawa. Ma'am, mga driver din yung commission lahat mo dyan. Wow, congratulations. Napa. Blessings. Oh. Yes. Unya. Tapos crackers, pan nga, gardenia, Napolo ko yung sauce po. Kulitin po. Kuan ka gardenia, mangga, then mangga ni Mariting. ahinting, alaming on. Ngano lamion man yun eh. Sinipol magabi eh. Isa nga, isingit ba na ina nga. Kuan nga, nag-greet yung mga kauban ng mga gwapa. Asa kay gwapa ato? Ay na kay gawo ni kita sa piano siya. Ipasa sa upuan may kanang na to na ko hindi. Wa nangita na kami pa eh. Anak rin ang mga lalaki na kang palusot-lusot. So, matawag ko yun. Wala ninyo ngita kay mo ganun para sa bisang sako na kayo. Pangka na. Bugod na nila ulit. Uy, property specialist kaya tanong mo, muli ka property lang pala. Kinahanglan na yung mga access road. Hindi na kayo sa kabok. Oy, dili ni. Ma'am, bila ko kabok.
Mga ka-partner, so karon hapon na moadto mi ila Ma'am Lenny sa iyang sister katong nipanaw na nga sister, so magkuan mig prayer dito mga ka-partner. So naami grupo sa GEMC, silang Seri. So na diri si Ma'am Marifi and si Bibi Cassie. Then si Tuas, si Kuan, si Kenneth at si Ma'am Hilary. So madto mi karon mga ka-partner, nagtubi lang mi diri. Tama, ay resibo. Ay resibo. Nagtubi lang mi mga ka-partner para sa Kuan, sakyanan para sa among travel. So nga naman gyud mga ka-partner, muhatag man gyud ta og lamat pag-ampo sa atong mga kuan, sister, brother and sister nga ni kuan may tiwalag na sa kalaing kalibutan. Biniti sa di Yang gipun, yang di. Ha? Magulat ko dito kita. Hindi na siya. Uy, nara mo yung tulit-tulit. tubag. Sana ako. Sini kuan sa kay Ray. Sabay ko sa amin. Nami diri mga partner sa ilahang isoon ni Ma'am Lenny. Ang palit. Labog in tulay we. Look. Labog eh. Kaya mga kuan. Hapon. So mga ka-partner, morning balay sa sister ni Ma'am Lenny. Yan. Yo. Dali. Dali. Ma'am, ano na ma'am? Kaya ikaw ba mag-lead ma'am? Lead ako. Hi ma'am. Hapon. Tapos silang sere sa ulahi. Sige ro, kaya so mali si kuan kato atong si Ma'am Lesa nga kuan nasawi sa kuan sa nasa kuan na tundaan nga kuan man gud siya sa COVID po disakyan sa pamang Hindi ako wala siya COVID. dili gani Pag mo siya birthday mo? Birthday na po. yes si Ma'am Hindi na gano'n siya pwede abrayan. Ayaw. dila na ano siya abo man na Kailan sa krus namatay, Ginoo. Niadto siya sa nangamatay. Sa ikatulugan lang naman ang siya. Nisangkat sa langit, nagalingkod sa tuos sa Diyos ang anong kagawad sa nag-anan. Mubalik siya ang maupo sa mga buhi sa mga minanagit. tapong ko kamay ka Tawag-tawag ko, ay naman na ito. Tawag-tawag ko, ay naman na ito. Ikasi mga ka-partners. Kay giuhaw na kayo. Danina na daw siya giuhaw. Nara, nagkuha na siya Diyos. yes true partner Mga partner. salamat sa Ginoo na human na among pag-ampo prayer sir merinda sir So hi mga partners, we are here at Ay mga ka-partners.
Nang-snack na may, kaya naman namin pangadji. So mga ka-partners, mao gyud ni among gubuhaton sa mga kaubanan nato nga mga business partner. Ana gave nang gyud kano prayer para sa pamilya nga nawadaan sa minahal sa kinabuhi. Ayan mga ka-partners. Part ni sa atong kuan. Sa atong mission sa atong company nga makahatag ta og pag-ampo sa atong mga kaubanan. Ayan. Mga ka-partner, just watch my YouTube channel, Edwin Polinar. May daw. Kumuha na to Wala ko. YouTube channel. Si naman di ba kaya ako YouTube channel? Nasa shop, katong sa t-shirt. Ikuan ba? Just visit my Facebook page, The Local Salties, Yes, and JDBO Sneakerheads. oh yan. Mga partner oh. So mga I-search na lang to ganahan, ninyo ha. mga sapatos, mga sanina, nandito Yeah. sa Facebook mga partners. Okay, ayo. Sige, Tagay sige. sa akong sapatos, Tayo Drebe. Sample ba? Para ako i-vlog. Ano yung sapatos oh? Sama na. Adidas lang ne, mga partners. Sa una ne, katas ng guard. So, pa yun eh, sinsiyon imong milyon. Dugay ra. Ang sinsiyon yung milyon, bay. Partners ko. Ayan mga kapartner, nahuman na gud sa among mga lakaw dito mi ganiha sa ila Ma'am Lenny, nga sister niya. And nagpasalamat mi nga okay kayo tanan ang among mga activity karong adlaw. So nakita ninyo partner ang among ipangbuhat. And karon na pod mangulit na pod mi sa amuang panimalay para mag-relax. So diha nahuman ang atong adlaw mga kapartner. Salamat sa pag-subaybay aning atong vlog sa atong realty business. And of course, salamat sa tanan nga mga nag-support sa atong channel diri sa abot sa atong negosyo sa Gemcy Realty. Kini si partner Edwin, always nag-ingon, God is good all the time, and all the time God is good. 1M possible. Bye!